Sa atong pagkaymugso ng kalibutan, gikalawaan at ang daan sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa itong inadlang panginabuhian. Aba na doon ay suliran nga dili mo mapasan nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad ni ini. Nagkinahanglan kag tahayag na may mulamdag sa imong unahuna. Ug tungod ni ini, natawag kini nga akong tulumanon nga naguluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minubong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung naduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo og Olivia, Minyo ug may tulo ka buok anak. Naami magpuyo sa Cebu City. Punto behavioral kining akong suliran. Kabahin kini sa kinaiya sa akong bana ug sa mga gipakita niyang reaksyon matag may kalampusan kong maangkon. Pareho manggod mi og trabaho ini niya sa una sa dalaga ug ulitaw pa mi. Itago na lang unsay among trabaho. Basta kay natangtang siya sa trabaho ug ako na lang ang nagpabilin kay bawal man sad ang magtiayon sa among kompanya. Ingon ini ang mga panghitabo. Unsa man nas Roderick Olivia? Wa din ay plano manarbaho? Nagko naman lang ng mga anak ninyo oy nga ikaw ray nagtrabaho nga siya man untay padre di pamilya. Ma, pasagdi na lang gud nas Roderick. Nagkasabot man sad mi sukad pa kaniadto nga ako ray manarbaho. Ug siya lang ang bilin sa bahay ug bantay sa mga bata. Bantayanan pa din ng mga anak ninyo ron nga mga dagko naman na. Sagag may pagkahinoon siguro. Pero dagko naman taw ng mga anak ninyo Olivia. Murag na anad naman lang ng bana nimo sa inyong sitwasyon nga way trabaho nga di man unta na pongkol. Mama, uy. Madungkan ka unyang Roderick. Ay da, Roy, may rasab ganing makadungog na siya. Kay ako na naluoy nimo nga imong kaskas tanan, oy, imo pag yung sayaw. Samtang ang bana nimo, murag nagpadako las iyang itlog din his inyo. Mama sad, uy. Gusto nang kun ma. Kasig na si Roderick Diaz palibot og malain nga makadungog anong imong gipanulti karon. Ay wala gi ko mahadlok nga makadungog siya. Ug mas maayo nga makadungog siya aron maning kamot sa nambana nimog iya. May palagi ron kay naa pa man sa high school ng duha ninyo ka mga anak ug elementary pa ka ng kamanghura ninyo. Naa pa gyud public mag-eskwela. Oroy kung mag-college na ng mga anak ninyo, makaya pa kada nimong ikaw ray magtrabaho? Ma, Diya? Roderick, ayaw lang sa dahin kasuko ha. Kaya karon patuod ko makahuna-una ba? Nga karon, okay palagi ang atong sitwasyon kay wa pa man kaayo tay gasto sa mga bata sa pag-eskwela. Baon ra nila ang atong problemahon kay high school o elementary pa ng kamanghuran. Unya ako mag-college na na. So, may siguro karon pa lang daan. Pag hinahinay lang ka siguro pangitag trabaho dik. Kay wa na mga bata nga bantayanan. Nagko naman na. Sayang kaayaw imong matag adlaw nga wa kay kita. Og niya lang kapirmi sa bahay magtambay. Nga nibaw maginunta ka nga may mahimo man ka kay utukan baya ka. Og nakatungtong kag college. Kana maginantang imong trabaho ang gusto na kong trabahoon ba? Ha? Kamao magkuha na ba? Ibaho ba yagid ka? Ang makamaugi ko ng trabaho Oo, lagi nahibaw ko. Pero unsaon taman ngay kami nawad anong kahigayonan nga makatrabaho ini.
Apan pasalamat na lang ta nga nagpabilin pa ko ining trabaho Kay kun wa pa, magunsa na lang ka tano kung kitarang duha niya wa tay trabaho. Basta. Wa ko laing trabaho nga nakamauan. Ug ayaw ko pugsa sa pagpatrabaho ug laing trabaho nga dili ko makamao. Kaya mahitabo niya na, dili unya ko effective sa kong trabikula. Roderick, Kita ko itong gitrabaho nimo. Nabasa na ko. Bakti asa itong gibuhat nimo Mas maayo pa mo trabaho adto. ha? Bisan sa mga kaubanan nimo ron sa trabaho. Pagkawa gyud ayaw man trabaho Mas maayo pa mo trabaho ana nila. Roderick, Kabalo ba mo nga buotan naman unta ning akong bana. Why bisyo? O wa ko problema sa mga babay. Kay naaraman gyud ni pirmi sa balay. Apan kung lain siguro ang iyang masultihan ang iyang mga gipanulti diri nako. Makaingon gyud nga hambugiro kaayo ni siya. Pero naagid ni siya kinaiya nga dili nimo mapugos o pabuhat sa mga butang nga dili siya ganahan uwa pa siya makasuway. Kaya ang kanunay niyang irason nga dili siya kamao. Apan, ang ako yung trabaho ang gusto niyang mamahimong trabaho kay may experience na lagi siya ini ug maoray iyang namahuan. Apan unsaon, nawagtangan man siya kay gayunan. Unya, Rick na ako'y good news nimo. Napili kong best employee of the year sa among kumpanya. Yan sa mga kunay gibasihan nila ng pagpili nimo nga mahimo kang best employee of the year. Tungod sa akong performance sa trabaho. Sa nakita sa akong mga labaw. O kapil sad ming gipabutar kung kinsay angayan nga ma-best employee. Baya no? Baya ayon pagkapili Didaog lang siguro ka kay daghang kag amiga sa inyong trabahoan. Ha? O wapay siguro nga basin usaray labaw nimo. O kana tungod kay gibutaran sa nimo ang imong kaugalingon. Jano? Roderick, Biyain ang bana ni mo, oy! Alin, Sus! Kung ako pa nang nabana, no? Ay, bihiloan ko na. abadya oy. Ay sad pagingon anak good. Bana ba yan na ako? Ho, lagi, bana. Onya, gitatar ka niya isip asawa. Wa, di ba? Una, ibasagdan ka niya nga maorin na ning kamot sa inyong pamilya. Unya, makader pa yun siya og panaway ni mo nga ikapay nagpagkaon niya. Ayaw na lang ko nag-apila sa paghisgot good ba yun? O ganun dili man. Kaya aron sab ka mahigmata ba? Nga naa na ka sa usa ka toxic nga relationship. Angay unta sa malagtiayon, no? Magtinabangay. Og dapat unta, mahabi siya sa mong maabot. Sa mong achievements. Apan unsa may ang gibuhat, ha? Wa man siya bilib ni mo, day. Bisan gibuhat na nimo ang tanan alang siyang pamilya. Ug samtang siya, ay! Ma-HP man ko sa iyong baan na, day. Oy, Olivia! Hoy, buwagi na! Alin? Kadagan basad sa mga hugasan na dinis banggira, uy. Wala sa din mang hugas sa mga plato si Roderick. Kapuya na biyan akong kinabuhi, uy. Gikan ko sa trabaho, inigpauli na ako, trabaho lang gyapon ang ko tubangon. Ay, pagdiol ka, pasig mapatay, pati ka! Saka? Yapag ka na? Niabot na gyud ko sa sitwasyon nga napuno na ko sa akong bana. Gabisan ugwa siya trabaho, dili pa gyud makahimo sa mga gimbuhaton sa bahay. Makasapot na ba nga? Kapoy pa ta nga gikas trabaho. Unya nigpauli na to sa bahay, nagkayamukat pa. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Unsa man ning kinaiya sa akong bana? Insecure ka ni siya nga ako ang na-retain sa among trabaho ug siya ang natangtang mao magsigi sa panaway sa akong tinarbahoan? Ikaduhang pangutana.
Dili mahapi ang akong bana sa akong mga achievements sa trabaho. Kay alang niya, mas maayo pa kuno siya kay nako. Ganun murag makigkompetensya man siya nako, nga alang raman sa unta sa among pamilya ang akong pagpaningkamot. Ikatulong pangutana, dili gyud mangita og laing trabaho ang akong bana. Hangtod nga nangadagko na lang ang among mga anak. Dili siya gustong musuway og trabaho sa trabaho nga dili siya kamao. Nga alang nako, makatunan ra man gud unta ng trabaho kung willing lang gid unta siyang makatun. Unsa man siyang klasiha sa pagkatao? Ikaupat og katapusang pangutana. Daghan ang nagtambag nako nga biyaan ko na kuno ang akong bana aron makatun. Pero di ba good mas nagkinahanglan siya nako ning higayuna sa iyang sitwasyon? Unsa may angay na kong buhaton? Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Olivia. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa itong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sa bako, si Dr. Rene Obra, makig-uban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong medical problem kay usama nago ka Doctor of Medicine, mga psychological, emotional ug behavioral kay usama nago ka psychiatrist o mga drug-related nga mga problema. Atong sige pag hit-hit ya o mga pulburon o mga damo hunong 9 taon mo, no? Kay mo na akong gina-specialize, nag-train ko ni sa Manila o dito sa New York, Amerika. Ha? Kasi pamagi, mamili lang mo kung saon sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran rin ka na mo. Pwede kanya padala sa mong email, suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. O diri ba sa mong batan sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makuplo nga pagtulunan karong adlaw, gikan kini ni Walt Whitman. Walt Whitman, ako ra po ning gikopya. You do anything, but let it produce joy. Basta kay malingaw ra ka, lingaw kag tanom ka ng kamunggay, dragon fruit, gabi, sana man lang da, saging, malingaw ra ka. Sabi nga, ingo mas Dr. Obra nga, you do anything as long as it will produce joy, so mag-hit-hit kog marijuana, shabu, ayaw lang po na, kay makadaot man na sa imong utok. Kana lang kung socially acceptable or to the norms and moral of the society where we are in. Ayaw lang ng mga below the belt nga mga trabaho. Kay akong balikon tong akong giingon atong una tong pagsibya nga nang usa ka tawo kuno mo konsiderar nga pobre. Pobre ka kung ikaw dili kontento kung unsa may naa ka. So mo tana ikaw dok, unsa man ka dok, pobre ka o dato? Kung dili ko pobre ay kontento naman ko kung sa naa ko. So kini mga drug lord sige lang gyud pa maligya og mga syabo. Mo ni mga pobre kay dili makontento og daghan na sila milyon, sige lang gyapon gusto palit og eroplano. Urbida, mo gid nga pamagi nga kwarta nga dili lang pinagi ng nana ba? Alright? Nga saba ba ko? Naggamay. Kay problem, naghana na namang pasyente ron sa Argao Drug Rehab. Ako balikon, ako may psychiatrist consultant diya sa pinakadakong drug rehabilitation sa the whole of Visayas and Mindanao. Nga proud ko ng Argao Drug Rehab kay katong Undersecretary of Health ng bana namo tong Disyembre. Usa siya ba Undersecretary of Health? Kung siya nagsuroy-suroy mo siya sa mga drug rehab centers all over the country. Kana ko nung Argao Drug Rehab diya sa lalawigan sa Sugbo. Mo'y pinakadindot. Nindot ng pero ngayon kanang pinangga maning drug addict sa atong gobyerno. Dili siguro sa tanang higayon. So hunong 9 taon mo daw kay pertim paita buhi pa mo pero patay na. Wa na hinungdan. Wa na silbi sa kalibutan. Wa ko na nga saba, nagyaw-yaw lang ko. Okay, ang atong magtatambok nga daw si isa Batones, Olivia, nga 40 na niya panuigon. Taga din sa Dakbayan sa Sugbo, no? May pagpaminaw ni Ima Selva, ni sa Bato, Tiking, mga Kiros family diha sa Bunturis, sa Nicolas. Mino Gabisay, musta naman kami? Na imong Christmas gift, wala ginukuha adas balay. Ako na nang ihatag og lain ay, di man ka interesado ani tingali. Okay, ato mga kauban sa una diya sa Vicente Soto Memorial Medical Center, mga taga Sambagdos, mga silingan ni Awi Samora, si pa ba akong i-great, no? Ang mga taga Mandaue City, mga kwan, kining Agoy
Sinisa family, ha? Musta naman si Rick Titing Sinisa o itong mga kauban sa CCTN, ha? Nganta na po Nilo Cabarlis, Pidi Katubay, Inday Lopez, musta naman mo dia? Si Dudong, si Mel, si Ido, diya sa atong Handurawan, ha? Alright, so mga taga Dakbayan sa Subo, maayong adlaw na tong tanan. Ang kamo tugupuguan ning problema ni Olivia, no? Behavioral man ning problema ni Olivia. Mito kini siyang bana. Kay sumasa na bati na to gina sa drama. Sa una wa pa sila maminyo, magkauban silang trabaho ni sim company. But for some reason, na-layoff ni iyang bana sa trabaho. Nga murag sukad niya to, negative man ang pagkuhan sa iyang bana niya, ha? Ato na ning i-discuss hinahinay ni Olive, ha? Kamutan gina ko ning masatisfied ka na ko sa kong mga isolpya ninyo mong problema. Unang concern ni Olivia, insecure man kuno ang iyang bana, sukad na layoff. Sige naman lang siya panaway sa kumpanya. Masige panaway sa kumpanya mo lagi na ug maliop ka. Bati man na diha, ha? Padi mo hatag allowance, ha? Arugan ka, ha? Murag kang maparanoid. Usahay, wala lagi na out of kining inon ta discouragement. Say anger because kay gili-off ka for some reason. Basi nung napoy igong hinungdan nganong gili-off ang imong bana Olive sa inyong gitrabahoan. Signapod siya na himong inunta sa laod na wa mo follow sa house rule, ha? Kay kanabayang sa atong workplace na ba tay mga insecurities, ha? Atay mga insecurities na tay inunta mga angay nga sundon nga mga ako balikod house rules, ha? Atong mga na atong bantayan katong nanarbaho nga kumpanya. Ikaduhang pangutana, yang bana ko no, dili ma-happy kung naa siya achievement. Mura bag ay wa mana mas maayo pa kuno siya kaysa iyang bana sa iyang asawa. Mura bag kupitin siya mao lagi na akong balikon namo goy mga inunta inconsistencies naay mga pagkuan unsa may mga tilimadon or mabantayan nato nga usa ka tawo dili na happy sa iyang panarbaho. In general na, kuan siya, naglisod siya makig-relasyon, including to you. It's because i-consider ka niya as, whether he will accept it or not, i-consider ka niya as one of the reason, or the main reason, anong natanggal siya sa trabaho. Basi ingon ng manager sa kumpanya, so Olivia na lang itong kuhaon, ayaw na lang niyang bana, kay padlungon man niyang bana. So, makakuan ganig problema o long lasting relationship not only husband and wife but working relationship, ha? Mo magtuo siyang inadequate siya wa say mahimo nya less productive siya nya kaning ang kumpanya wa maghatag yang kayuhan malagi na mausan na maparanoid nga arrogante unsa may mga bantayanan nato sa itong mga kauban sa trabaho nga medyo na ay problema kinang gitawag nitong insecurities sa trabaho kini siya negative ang mga reaction towards achievement sa uban mao na yang gibuhat mo every time nga makadawat kag trophy mura kag employee of the month or employee of the year may ay di manawa bati manawa negative mga comment nga magsigig pag-istorya sa uban na mo na negative distorted communication ang mahitabo o niya different kid siya di siya maayo sa pagighalubilo sa mga ubang member sa pamilya o niya ang manguani siya kanang mga in general lang dili lang si mga bana ang kining mga tao nga insecure silang ilang panarbaho mangawat og mga credit kala na mahimong maayo ang ilang kauban nila oy di ba na siya may naghimo na ako man ako may naghimo niya nya ug naa ngay mga bulilyaso misa o dili man na ako ang nasayop siya man abuwid siya og mga pag basol-basol niya dili mo very passive dili mo kuan dili mo deliver unya kung mag-meeting gani di ka magtingog-tingog sige lang tugtog lang piyong-piyong na ako'y may nani kauban sa una nga mag-meeting gani di ilang gyud magtingog pag panggawas na sa meeting pwede daghan ang komentaryo yung ikaw ba ganina pag meeting na to wag di kay tingog-tingog karon nga na nato disgawas daghan kay kag mga reklamo anong man ka magreklamo ganina nga para ma-discuss utan nato na dito sa meeting ingon na ang mga kinahanglan kana mga kinayas mga tao nga insecure bitaw sa ilang kaugalingon unya kanang mao lagi na lisod ikasabot mao nang nitabo sa imong bana
Ikatulong pangutana, wa din niyang banam narbaho sukad siya naliop. Murag nag-rebuilding ni siya. Ha? Low ang iyang self-confidence. O niya, namon tayo mga oportunidad na makakita sa laing trabaho. Eh na naman sila mga bata. Pero wa gini siya mo nangita o ginunta kanang interest sa pagpangitag laing trabaho. Na-challenge lagi ni siya kay basin og pareha tasmit magkamo sa una, pareha mo kurso, yung pagtuo mas ngilig pa siya kay sa imo niya ikaw na gi-retain siya may giliop so na makuha ni siya nga ako nung diha wa pa ka mo nang iya kang consider as a rival, ha? Wala nga di na siya mangitag laing trabaho, ning lower ning iyang self-confidence. Ning lower. Ikaupat na bangutana. Biyaan na lang nako ni akong bana para makakat-on siya sa iyang kinabuhi. Kung nagsalig na magini siya pinansali sa ako, no? Sa iya ko, no? Kay wala lagi trabaho. So, sana siya? Dili ba siya dili ba nagkinahanglan na ba po siya sa iyang kinabuhi na ko karon nga of course husband and wife good mo olive, no? So dili kay in happiness only but also in times of sadness and needs, no? Imo lang na siyang istoryahon nga kanang maliop ka sa trabaho dili man nakatapusan sa kalibutan, ha? Pipindagara pila ka libo maliop sa trabaho binag mag-retrench sa kumpanya. Ay, kung na nga katong nangaliop pa na lang doy inunta mga oportunidad sa pagpangita og lain pa mang panginabuhian. So, ayon lang po siya biyahe in town po doy. Mo bayaan yung bana, ha? Kanya, this is the time nga nanginahanglan siya sa imong tabang, kanya istoryahay lang ninyo, ha? A good you sit down and then discuss things ngayon nga hani. Tawag si mong bana nga kanang bata pa man ta, 40 pugod ta kapin, ha? Kanang daghan mang mga oportunidad. Ang kini ko ng oportunidad sa atong kinabuhi dili ni mahugikan sa langit. Ang kinang oportunidad sa atong kinabuhi ato gining pangitaon, ha? Dili ni siya ingog mutunga ra sa mga tubangan. Kinahanglan imo ning pangitaon, ngita kag kanang mga tsansa nga moasinso aning kinabuhi, ha? Unya ako balikon doesn't mean nga dili ka academically excellent or kanang achiever, doesn't mean nga bugo ka, ha? Ang intellect sa tao ako balikon sa makausap, dili lang basihan and you graduated with honors, ha? Ang intellect sa tao daghan kay basihan. Naay mga academically underachiever, igo lang gud ka pasar, igo lang kay nung tubig, usay butukan pa. Pero pag abot na din sa practical side of life, forbida ka bright. Katong nang graduate og magna cum laude, valedictorian, summa cum laude, naglisod pa ganig. Ano pa mangutang niya gud. So kini mong bata pa man ay suppose pare-pareho ni gid mo Olive 40. Sir, Mr. Bana ni Olivia, ayaw ni ana nga negative na ka sa kinabuhi tol kinaliog ka sa imong trabaho, ha? Wa ta ka sigurado kung kanang inyong kumpanya dili na siya impossible thing to happen, ha? Kanang inyong kumpanya posible, ha? Kung maningkamot lang ka basi mapalit pa nimo. Ingon na mago, wa ina pug kumpanya nga napalit pero mayon nga ay dili. So kung dili ka welcome sa usa ka grupo, you look for some other place na welcome ka. Mamamitan na usahay, may mga meeting. Natanaw na ko nga, uy, mailhan na ni mga tawana. Dili lang ko ari mate na. Dili makahappy dito sa grupo. Pero mayong ganit ka nga, I think I have the chance to actively participate in grupo, ha. O ka na, ma-attend ko. What will I do there? Sit down, cross my legs, and clap my hands. Dili na may kong kinaya. Yan lang gusto ko mo actively participate, no? Palera ko po na akong speaker rin sa akong mga estudyante. Kaya again, sa pakausap ako, Dr. Rini Obra maestro ko, ha. Classroom teacher ko sa mga medical student. Kaya pareho ko nagkanang membro kag basketball team. Kunya, pirmi mong daog pero di ka kadua. Narakas bangko lang ka. Kata ka, way lami. Hitabo na ko dito sa Manila sa una. Na pirmi ni daog pero di ko kadula kay daghang mang maayo sa mong team. Pero pag restructure na sa mong
among kanang groupings, ang tanan doktor ra gyud, nagamay ra may doktor ng duwag basketball. Wa may daog pero first 5 ko pero may line. Lingaw ko. Kaya nahanap ni atong kinabuhi, kinahanglan yung pagkita tagilas, ano malingaw sa da. Alright, ina nakasabot ka Olivia kato sa imong bana, no? Ayaw lang ka-discourage kayo. Sultihin niya siya. Daghang kayo maka-chansya na itong masinso aning kinabuya. So once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa inyong makanunayon ng pagpaminaw sa atong radio program. Nagpabilin kaming numero 1 sa atong lugar. Ayaw kalimot sa pag-subscribe sa akong YouTube account, Dr. Rene Obra, kanang naka-white blazer, ha? Para naasa ko yung mga subscriber pareha ni Atty. Elaine Batan. So from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide, tatakaraman. Daghang salamat o maayong